The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. And he saith unto them, Why are ye so fearful? How is it that ye have no faith? Fear not, little flock, for it is your Father's good pleasure to give you the kingdom. For I, the Lord thy God, will hold thy right hand, saying unto thee, Fear not, I will help thee. But whosoever hearkeneth unto me shall dwell safely, and shall be quiet from fear of evil. And fear not them which kill the body, but are not able to kill the soul. Be not afraid of sudden fear, neither of the desolation of the wicked when it cometh. For the Lord shall be thy confidence, and shall keep thy foot from being taken. For God hath not given us the spirit of fear, but of power, and of love, and of a sound mind. Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, kung ikaw unsa ka magtotoo kang Ginoong Jesucristo, be sure nga imong hinganlan ang tanan nimong mga sala nga nahimo niining adlaw. Name your sins privately to God the Father. Kay ang 1 Juan 1:9 nagasulti man sa in English, if we confess our known sins, He is faithful and righteous to forgive us our known sins and to cleanse us from all unknown or forgotten sins and unrighteousness. So you will then be in fellowship with God, human imubuhata ka na. Ikaw mapunan sa Espiritu Santo o ikaw andam na usab sa pagtuon sa pulong sa Dios. God is Spirit, and those who worship Him must worship in the filling of the Spirit and biblical truth. Apan kung ikaw wala pagyud makadawat personally kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas, ang isyu nga imong giatubang dili ang pag-opisyal kundi ang dawat nimo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. He who believes in the Son has eternal life, but he who does not obey the command to believe in the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him. John 3:36. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo una sa tanan ni ining adlaw nga imong gilugway ang among kinabuhi. Gipabuhi mo pa kami, nagaginawa pa kami, askil ang among panglawas, o lantip ang among pangisip, magkasabot pa kami sa imong pagtudlo. Busa, salamat ning tanan o Diyos nga grasya. Tungod lamang kini sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya o imong grasya. Uban ni kabi o Diyos, nini among pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong, pinagis pagahom kanamo sa Espiritu Santo, aron kami o Diyos masibo diya sa imong plano. Kaintanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga igsuon diha ni Kristo, aniya nun sab kita sa pagpadayon sa atong pagtuon sa
pulong sa Dios niya kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the doctrine of divine guidance, ang doktrina sa Dios nun nga pag-agak, pagtultol, paggiya kanato ingon nga iyang mga anak. Ug ato nang nahibaw-an sumala sa ato nang gihisgutan sa miagi nga nangaging mga adlaw nga ang matag usa ka tawo nga midawat na kang Ginoong Hesukristo nga iyang manduluwas, siya nahimo ng personal gyud nga tinugyanan o representative sa anak sa Dios. Gitawag na siya karon og ibador alang ni Kristo, gitawag siya og saksi, kan saserdote o magtotoo. Kristohano na siya. Apan kung unsa man ang titulo niya karon, ang usa ka kamaturan tataw kayo nga nagaingon nga ingon nga si Ginoong Jesucristo nagarepresentar sa matag magtotoo dito sa tuong kamot sa iyang amahan. Mao man usab kita mga magtotoo. Representante na kita nagarepresentar sa anak sa Dios dinhi sa kalibutan. So mao na nga aron epektibo gyud ang atong pagrepresentar kaniya, matag usa kanato nga mga nangataw na pag-usab, gikinahanglan nga giyahan kita sa Dios. Og to this end, ana kitay saad gikan sa Dios nga nagaingon sa in English, and the Lord will continually guide you and satisfy your desire in scorched places and give strength to your bones, and you will be like a watered garden and like a spring of water whose waters do not fail. Nakakana sa Isaiah chapter 58 verse 11. So kining divine guidance sa ato nang natunan, doktrina kini sa pagdeterminar sa kabubuton sa Dios alang sa atong kinabuhi. Aron masayra nato ang iyang plano, iyang tuyo, iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Iya tang patun-on sa iyang pulong. Agi og sunod kana sa 2 Pedro 3:18 nga patubuon kita pinagis pagtuon og kat-on sa kahibalo ug sa grasya diha kang Kristo. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Og ato na nahibawan nga ang Grigong pulong may tungod ni ining determining the will of God for our life. Ang will, ang kabubuton sa Dios, thelema, kini ang Grigo nga pulong. Og kung gamiton ang pulong nga thelema, kini nagahisgot sa kabubuton sa Dios alang sa magtotoo. Okay? O kini nagahisgot pod sa tuyo, plano nga gidisenyo o gimugna sa Dios alang sa matag magtotoo. Ug ang iyang pagmugna nini, ang iyang pagdisenyo nini, iya kining gihimo didto sa kaniadtong wala pang tanan. He did it, he planned it, he designed it in eternity past. Og ato sang nasayran nga usa sa mga dagkong kalibog sa mga kaigsuonan tang mga magtotoo mao kini nga unsaon man nila kuno pagkasayod pagkakat-on sa kabubuton sa Dios. How can I be guided by God? Mao kana og unsa man ang kabubuton sa Dios alang kanako kung bahin ng mga krisis, mga pagsuway, mga pag-antos, mga pagpiit o mga kalisdanan o mga suliran gumunhap nga akong pagatubangon. Og mao na nga manduan kita nga patun-on lagi sa iyang pulong karon dili kita tawgon nga kanang foolish. Mao bitaw nga ang Efesios 5:17 nagaingon, so then do not be foolish but understand what the will of the Lord is. See? Kay kung di ka magtuon
sa kabubuton sa Dios, gitawag ka diha sa Efeso 5:17 nga buang. O tayo mahimo niya na, mo magkanay description din mo kanay lati diha. We become fools. Kay ang usa ka Kristohanon nga way alamag sa kabubuton sa Dios, gi-declare siya nga fool. So mo na nga usa sa mga ginguntang most detrimental failures in the Christian life mao ang pagkaway alamag sa kaalam sa kabubuton plano sa Dios alang sa iyang kinabuhi. Mao na nga gikinahanglan ang pagtuon sa pulong sa Dios kay kini mao may huna-huna mga paagi kalaki sa Dios alang sa atong kinabuhi. Mao bitaw nang ato naman ning gihimuag ihemplo nga sama nga kung mopalit kita og appliance, bisag unsang appliance, ma-TV ba, ma-radio ba, ma-cellphone ba naon sa diha, gikinahanglan nga basahon nimo ang instruction manual o owner's manual una pa ka mo gamit niya na. Mao po na gitandi nato ang kinabuhi nato nga temporaryo, unsaon man nato pag pahimulos nini, how will we enjoy life kung watay pagbasa sa instruction manual nga gipahimutang sa Dios alang sa atong kinabuhi. Mao na di ta mo enjoy. Mao bitaw nang daghan sa mga kaigsuonan nato moingon nga magkukasabot niyong kinabuhi, magkaguliyang man lang ni. Ngano? Tungod niya na. You have no kanang desire, you have no love, no ingnon tawa kay tinguha, wa kay kadasig sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay ngano man, lain ang imo mga prioridad, lahi ang imo mga pasiunas kinabuhi. Ang kalibutan man ang mga tawahanon mga bahin nini, you see, ug wala na kay pagtagad sa unsay gitugon o gitagana giandam sa Dios alang sa imong kinabuhi. Wa kay capacity for life. Mo na giingon diha. Mao na kini kanang paghatag kini og dakong pagtagad to emphasize the importance, the how essential the study of the Word of God is. Kanunay gyud natong gimalmal din balik yun nato ni subli aron di na gyud makalimtan nimo ni. Mao ni nga adlaw-adlaw mo kani ang tugon sa Dios. Study my word every day on a daily basis, so you will learn how I guide you. Mao na buti pasabot diha ang mga prinsipyo nga atong gisgutan, mga biblical principles kini atong gipang tuki. Mao na nga daghan kaayo kini mga punto sa doktrina nga maga kanit-kanit ni, mga sumpay-sumpay na ni sa atong pagpadayon ni paghisgot ni atong tun-anan the doctrine of divine guidance. So last time atong manghisgutan gi tukbil nato bahin ini true courage. Ang tinuod nga kaisog, kalig-on sa atong kalag, diha lang nato katuni o atong maangkon kining maong kaisog, kalig-on sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. You see? Nga sa panahon nga naay mo abot nga mga pagsuway sa atong kinabuhi, then naa na tayo magamit. Kaya nasilsil naman nato ang pulong sa Dios. Gumikan sa itong adlaw nga pagtuon ni ini. So, atong gihimo ang ihimplo kadto si David, usa sa mga giant believers
sa Old Testament, si David, na popular kini siya sa iyang pagpatay sa kaaway sa mga Hudiyo sa iyang kampo ni David. You see? Og si David, hulga man niya ning Gulayat, sa kahigante, iyang giunsa. Iyang giharong. Iyang yung giatubang. Kay maingon man ito Gulayat, kinsa man yung bata ang magigaway nako. Maingon si David nga, kining awaya dili ako, away ni, the battle is the Lord's. So, David had that kind of courage. Si David had that doctrinal courage. Kung imong basa ka na di sa 1 Samuel 17, 1-58. So, mao na ang atong mental attitude, mao na atong ugmaron pinagis pagtuon sa Dios nga musod na ni mga panguna-una kanang thinking of God. So, aron kita mo function. Mental attitude is the function of human thought. O ang pagbati, okay, emosyon, wa nilabot sa atong Kristohanong paagis pagkinabuhi. Wala. It has nothing to do with the Christian way of life. Emotions right function, atong nibawa na, ang tukma o husto ko niyang kanang inon tapapil, function, is simply to appreciate. Murakag mo kanang mo tubag lang. You see? Kaya ang usa ka magtutuo lagi nga dumala siya sa iyang pagbati, failure gyud siya sa kinabuhi. Wa tay mahimo niya na. Prinsipyo po ni. Now, negative believers, kato mga way gana sa pagtuon sa Diyos, nga mga magtutuo, kini sila, kay mga negatibo man, o may gana, way tinguha, way kainit, may nga sila ko'y panahon ana. Now, kini mga gitawag nato mga negatibo nga mga magtotoo. Negative believers, ang ilang yung magamit, ang ilang pagbati. Kaya, by the way, kung ang nagadumala na nimo, mao na imong pagbati, if it is your emotion that is controlling you, then, unsa, you will be a failure. Pakyas yung ka sa imong padayon sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Pakyas. Kaya nga naman, ato namang nibawaan nga, usa kining pagbati, usa ni sa mga kinaiya nato nga mga tao. Okay? As a review, unsa man tong mga kinaiya nato, kita bang mga tao? Okay, ang una nini, ang atong pagmatngon sa itong kaugalingon, self-consciousness. Okay? Naibawang tanga, mo kini kita, naiabot na tayo ni ining idara mo na self-consciousness. Ikaduha, ang iyong pangunauna, mentality. Ikatulo, ang imong tanlag, your conscience. Ikaupat, ang imong free will, kaugalingong kabubuton. O ang ikalima, ang pagbati. Gilista ni mo ikatapusan till ender ning pagbati kay ngano tungod kay dili na makauna-una. Ang pagbati why huna-huna. Kasabot ka. Why huna-huna ang pagbati oy. Mao bitaw nang dihay gipangutana nga priso gipangutana nga anong gipriso man ka. Nakapatay kog tao. Nganong imo man tong gibuhat sa imong pagbuhat ni adto unsa may mo gamit moingon gid siya kurang pagbati pungot mangot tong tawana. Okay, pagbati na tong paggamit niya mo siya mo pagbati kauna-una ka ba moingon gid siya wa gyud wa ko kauna-una nakalimot ko sa akong kaugalingon mao na
Ang atong pagbati dili makauna-una why huna-huna. Mao na ang pulong sa Dios nagaingon nga, do not let your emotion rule over your head, over your mind. Kinahanglan ang imong mind mo dumala. Mind nimo nga naay pulong sa Dios kung ikaw magtotoo. So, just a review kana nga ang ining 5 ka mga kinaiya nato ingon nga mga tao, pagbati gi lista na sa katapusan kay wa man ay huna-huna. Mao na. So a believer controlled by emotion is a failure in life. O negative believers use emotion ra gyud. Mao ra lang magamit kay wa man sila magamit nga pulong sa Dios. Kay nganong wa may magamit nga pulong sa Dios, negatibo man sa pagtuon, pagkaton, pag-ila, pagtuo, paggamit sa ilang kinabuhi. Mao nang wa siya magamit kung hapakon na siya sa mga suliran sa kinabuhi. Mao nang mudayon siya og unsa matud pa sa English through his towel. Mao nang murabag musurinder siya na ang Dios dili man buot nga musurinder ta. Padayon man ta sa pagsukol. O ang atong ikasukol, mao lang ang iyang pulong. Kay it is the sword of the Holy Spirit, espada kini sa Espiritu Santo. Mao kanay atong gihatag emphasis din nga ayaw pag negatibo. Kung naanay higayon nga naay nagtudlo, pahimusli. Kay ang gikinahanglan lagi nato mao ang pagpangitas kamatuoran. One of the verses that struck my life personalmente mao kining Jeremias 29:13. Di na gyud nako makalimtan na. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Ang gist gyud na ang unod gyud niya ng mga bersikulo mao nga, if you truly seek me, you will find me. You see, imog yung makaplagan ang Dios pinagi sa iyang pulong. Mao na, giawhag ka, kanang dasig ka, giaghat ka to open your mind how important the Word of God is sa atong kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon. Kristohanon ka, luwas ka. Apan imong kinabuhi din sa kalibutan, miserable, magkaluluoy, alaot. Nga dili man kana may kabubuton sa Dios. Ang kabubuton niya nga ikaw madinaugon, kanang magmauswagon, magmalipayon, unsa pa, makuntinto. You see, all these virtues makabot nimo ni maangkon nimo ni sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. You see? So, negative believers use emotion. Kaya man sila magamit laging pulong sa Dios. Thus, they can never be winners in life. Di yun. Gikinahanglan ang pasabot mao ni kabuton sa Dios nga kita magbaton og kalig-on, stability. Kay mao man ang mga area ni sa mental attitude as explained diha labi na sa 2 Timoteo 1:7. For God hath not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. Na kay kining stability, kining kalig-on sa atong pangunahuna mao ni direct result of peace. Mao ni ang kanang resulta sang putanan sa kalinaw. O worry and fear is the opposite of stability. Gusto? O ngano man tungod kay the believer is making emotion nga mo iyang amo.
Mo'y iyang boss ba? Inay ang pulong sa Dios o ang Espiritu Santo nga mo'y magtutudlo sa kamatuoran. So every time you allow fear, imong tugutan ang pagkahadlok o imong tugutan kana sa kanang sud diha sa imong kinabuhi. Now, you as a believer ka lagi. You as a believer are not living the spiritual life. Wag yun. Dili ka makafunksyon ingon nga Kristohanon, ingon nga luwas. Di ka makafunksyon sa mong spiritual life. So mao na nga nabi the versikulo diha nga nagaingon, if God is with us, who can be against us? You see? So mao ni ang mga punto nga atong gihisgutan. Gikinahanglan ang imong spiritual momentum. Di man ni katong giingong prinsipyo nga live and learn or learn and live. Kaya ang sayop nga paagi mao kanang giingon og live and learn. Kinabuhi o pagkinabuhi unya katuni sa later on. Mao na wrong way. Whereas the right way nga iya ka ng paagi sa Dios, learn and live. Kasabot ka? Okay. So mao na nga, well, by the way, diha may atong gibiyaan tuod nga naghisgot kita bahin ni atong doktrina sa libro sa kinabuhi. Okay? Kay murag thrilling maning maong doktrina. Of course, ang tanang doktrina thrilling. Kanang mabulukon man gyud ang pulong sa Dios. Ug ato nang hibaw as a review ang definition ni ining Book of Life. Unsa man gyud ning libro sa kinabuhi. Ang libro sa kinabuhi, the Book of Life, permanente kini nga record sa Dios. Permanent divine record sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao nga mituo midawat kang Kristo ingon nga manduluwas nga busa sila anaanay kinabuhing wala nay katapusan, everlasting life, ug busa ang ilang mangan gisuwat na didto sa libro sa kinabuhi sa karnero inunta, the Lamb's Book of Life. Kay ang ang Revelation 3:5 nagaingon, the one who conquers will be dressed like them in white clothing, and I will never erase his name from the Book of Life. Di na mapa kana. Di na mapa. O ang tulo ka katapusang mga passages naghisgot kini sa mga dili magtotoo. Ang mga ngan sa mga di magtotoo di nato na makita, we cannot find it written in the Book of Life. Wa may sulat ang ilang mga ngan dito sa kanang libro sa kinabuhi. Mao na nga sila itambog dito sa linaw sa kalayo. Wa tay mahimo niya na. Prinsipyo po niya na sa pulong sa Dios. Now, of course, ang Dios dili na manginahanglan og libro to keep records. Ang atong pasabot nini ang iyang pagka-omnisyente, ang iyang pagkasayod sa tanan. Not only perfect knowledge, kundi perfect memory. Hingpit ang paghinumdum sa Dios. Now, of course, kini humanly devised analogy. Kini atong paghisgot niini aron mapatinaw ang usa ka butang by way of the perfection of the divine memory. Diyos nun nga paghinumdum and to explain to us the fact nga ang Diyos anaay permanente o hingpit nga record
sa mga attitude sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao ngadto kang Hesus Kristo. Naibawan po di sa Dios. Ang imong pagtagad, ang imong attitude. Tagsa-tagsa ka na itong mga tao ning kalibutan na naibawan na sa Dios tungod sa iyang pagka-omnisciente, iyang pagkasayod sa tanan. So, wa kay kapuhan. Naibawan na sa Dios kinsa mo dawat niya, naibawan na po sa Dios kinsa mo salikway niya. Musalikway sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Kristo. He knows everybody nga midawat kang Ginoong Kristo nga ilang manluluwas. He knows everybody po nga mi salikway kang Kristo ingon nga manluluwas. O atong nibawan nga usa sa 70 plus things nga gi-impute ngadto sa magtotoo niya ng panahon nga siya naluwas is that ang iyangan isuwat na didto sa giingon nato libros kinabuhi sa karnero, Lamb's Book of Life. Gisuwat na. Maunay ingnon ta passport niya ng maong magtotoo nga siya makakinabuhi na uban sa Dios dito sa eternidad hangtod sa hangtod. Hangtod sa kahangturan. Just imagine that. Wa na'y pagkahuman sa tumang kalipay o kanang hudyaka nimo sa kanang kahimayaan hangtod sa hangtod. Una-una lang na. Just imagine that. So, mo na ang point number 1. Ang point number 2, kung ikaw nagasunod niini, ang description sa Book of Life is the divine record nga which contains sa mga ngan sa tanang mga magtutuo ni Ginoong Kristo busa sila gitawag na og nga tao na pag-usab nga mga kanang katawhan in human history. Okay? Nga tao na sila pag-usab. And again, the fact nga ang ngan sa dili magtutuo dili nato makita nga gisuwat diha sa libros kinabuhi diha sa karnero ug naa sa Revelation 20 verse 15 nga nagaingon nga if anyone's name was not found written in the book of life, that person was thrown into the lake of fire. Itambog siya dito sa linaw sa kalayo. So mo na hinungdan nga siya itambog sa linaw sa kalayo kaya ang iyang nga wa man malista dito sa Lamb's Book of Life. Mo na ikaduhang punto. Point number 3, ang Book of Life therefore gigamit kini aron sa patinaw kanato sa pagkasayod sa Dios sa tanan, ayang omniscience, as it is related to positive volition or negative volition kabahin sa pagtagad sa dili magtotoo ngadto kang Kristo in human history. Ambot pasabot, the Book of Life is used to portray the omniscience of God as it is related to positive volition or negative volition on the part of the unbeliever towards the Lord Jesus Christ in human history. Okay? So, mao kana. When the unbeliever makadungog sa maing balita sa kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved, ang Diyos Espiritu Santo mo inunta, He will perform sa iyang ministry sa pagkumbiktar, His convicting ministry nga gitawag kini nga Doctrine of Common Grace. O imo nang mabasa diya sa Juan Kapitulo 16, 8 ngadto sa 11. Okay? Sa may gisulti diya sa versikulo 8. Versikulo 8 nagingon, and when He comes,
He will prove the world wrong. He will prove the world wrong concerning sin and righteousness and judgment concerning sin, because they do not believe in me. Concerning righteousness, because I'm going to the Father, and you will see me no longer. And concerning judgment, because the ruler of this world has been condemned. Mo na ang versikulo 8. Okay? Now, dinhi, ang Diyos Espiritu Santo mo pasabot. He causes comprehension, understanding, perception, pagpasabot sa maayong balita, sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. The Holy Spirit causes comprehension, understanding, perception of the gospel message. Okay? Now, kinahanglan atong masayran nga ang maayong balita, mga mensahe sa maayong balita sa kaluwasan, tumo o ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Kini ang gospel message is a spiritual phenomena. And ingon nga spiritual phenomena, dili ni masabtan sa usa ka tawo nga dili espirituanon. It cannot be understood by a spiritually dead person. Kinsa man ang mga tawo nga spiritually dead? Mga unbelievers. They are spiritually dead. Kakita laging mga kaliwat sa una itong ginikanan si Adan o si Iba tungod sa ilang nabuhat nga original nga sala. Na panunod nato kanang maong na sala nga panulundon nga gideclare ang tanang tao mahimugso ning kalibutan nga physically alive but spiritually dead. Amot pasabot sa spiritual death, maong pagkaimulag sa tao gikan sa Dios. Mao ginay buti pasabot. Dili kay ang espiritu mamatay. Wa may espiritong mamatay. Si ayaw lain nagsabot na yung spiritual death, namatay ang espiritu, dili. Way kamatayo ng espiritu. Kana that is just a term kanang spiritual death. Nagpasabot kana og pagkahimulag sa tao, hingpit nga pagkahimulag sa tao, total yun pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Mao na nga ang mga unbelievers nga wala pamutuo kang Ginoong Kristo nga ilang manluluwas, they are declared physically alive. Buhay sila, physical. Naginawa pa sila, lakaw pa sila, askil pa sila, but they are spiritually dead. Putol lang ilang relasyon nga to sa Dios. What sila kanang relasyon nga to sa Dios. Mao nang giingon din nga we should know that the gospel message, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved, spiritual phenomena kini. Ug tungod kay spiritual phenomena man kini, dili masabtan sa usa ka tawo nga spiritually dead. Ni ba na kung pasabot sa spiritually dead nga tao. Nahimulag siya sa Dios. Unsay gisulti des 1 Corinto 2:14. Ablihi mong Biblia. 1 Corinthians 2:14. Gaingon kini sa English, the man without the Spirit does not accept the things that come from the Spirit of God, for they are foolishness to him, and he cannot understand them because they are spiritually discerned. Kung malikon nga ang mga dili magtotoo patay spiritualmente, spiritually dead. Therefore, ang dili magtotoo, dili makasabot sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan apart from the convicting ministry sa Dios Espiritu Santo. Kinahanglan na ay convicting ministry nga mulihok
the common grace. See? Mao na ang mupasabot, dili ka nang nagyaw-yaw, nagadala sa mensahe, kundi ang Espiritu Santo, yun. Mao na iyang ministry. The ministry of God, the Holy Spirit, convicting ministry. And therefore, it is the convicting ministry sa Diyos Espiritu Santo that causes the unbeliever to comprehend nga mo ay makapasabot sa dili magtotoo, makasabot siya sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. At the same time, paminaw, at the same time, mo padayag kini sa dili magtotoo nga this is the truth, nga kini mao ang kamatuoran with regard to the acquisition of eternal life. Kung bahin as pag-angkon sa kinabuhing walay katapusan, mao kana nga pasabton siya sa Espiritu sa kun kanang maong dili magtotoo positibo. Okay? At the same time, ang dili magtotoo is brought under conviction of the fact nga kung dili siya mag-usab sa iyang hunahuna, if he doesn't change his attitude, if he is negative, if he does not change his attitude and trust in Christ as Savior, then he is eternally condemned in the lake of fire. Nasa Juan 3:36. Siya nga mutuo sa anak, may kinabuhing dayon. Pan siya nga dili mutuo sa anak, dili makapaniyag kinabuhing walay katapusan, kundili or hinunua ang kapungot sa Diyos magpabilin diha kaniya. The wrath of God abides on him. John 3:36. However, kung kanang dili magtotoo, magpositibo, mo kanang ang iyang pagtagad positibo, mayon siya at the point of gospel hearing, okay, samtang nakadungog siya sa mensahe may balita sa kaluwasan, of course he is going to accept Christ diha as Savior right on the spot. Nora na pag kadungog ni mensahe may balita sa kaluwasan, mayon siya mutuo ko anak, tinuon na, then muna he is going to accept Christ as Savior. Luhas siya diha right on the spot. But the unbeliever who is negative at the point of gospel hearing, kini siya kumbiktahon sa Diyos Espiritu Santo. He is convicted by God the Holy Spirit. So dinhe magatutok kita sa pagtuo diha, faith, pagtuo. Unsa gisulti diya sa Hebreanon 11:1, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Now, faith, alang sa dili magtotoo, who is positive to the gospel, ang iyang pagtuo is being energized. Mura ba dasig, awhag, murag ning I don't know how to express this in Visayan. Basta it is energized sa in English, activated, milihok, becomes a living faith. Living faith. Buhi ang iyang pagtuo. Hence, inganlan ni kini og appropriating faith. And the unbeliever with that faith in his soul, mutuo, mudawat sa mensahe sa mayang balita sa kaluwasan, the gospel message. And at the point of faith in Christ, usa sa kapatan ka mga butang nga kanang hatag kaniya, imputed diha sa maong tao nga mituo, okay? 40 things imputed
mao nga ang Diyos Espiritu Santo, having successfully convicted this unbeliever who has responded, mi tubag, mi dawat, mi tuo ni ining iyang nadungog. Now, ang Diyos Espiritu Santo takes into gear one of His salvation ministries. Iyang pabuhion pag-usab. He regenerates or activates that dead or dormant human spirit. Dormant man na. Wa man na mulihok. Wa na mabuhi. See? So, mo ni ang ministry sa Holy Spirit. Mo ni mo sunod dayon. It takes into gear one of His salvation ministries. Iyang pabuhion, palihokon, kadtong patay o na kanang inunta natug lang dormant human spirit. So again, ang point 3, punto numero 3, ang libro sa kinabuhi gigamit kini to portray the omniscience of God. Pagpakita sa kahibaw, pagkasayod sa Diyos sa tanan, omniscience niya. As it is related to positive volition or negative to volition toward Christ in human history. And of course, ang pagka-omnisciente sa Diyos related kini sa doktrina of divine election. The doctrine of divine election nga atong mabasa po na sa Episo 1:4 o 1 Pedro 1:2. Okay? Aun sa may gisulti sa 1 Pedro 1:2, who have been chosen according to the foreknowledge of God the Father through the sanctifying work of the Spirit for obedience to Jesus Christ and sprinkling by His blood, grace and peace be yours in abundance. Mao ni gisulti des 1 Peter 1:2, and so on and so forth. Uban pa mga kanang teksto. But again, kini sinuwat kini nga record that God has in manifesting sa iyang pagkasayod sa tanan with regard to the manner in which unbelievers mutubag ngadto sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan and either accepts or rejects Christ as Savior. See? Og din hinato ipadayon ni ugma. Og adto ta sa point number 4 nga atong pagpadayon niini. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos. Nagpasalamat kami kanimo ni ining imong patinaw ka na mo og dugang sa imong kamatuoran bahin ni ining libro sa kinabuhi. Kining tanan o mga hinungdanon gayro bililhon sa among kinabuhi nga among makatunan ug among matuuhan ug among magamit sa among adlaw-adlaw pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Bani kami o Dios sa among paggamit niini mga adlaw-adlaw pagkinabuhi aron makasibo gayud kami sa unahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi nga kami magatuman sa imong mga sugo, imong mga mando. Salamat nini among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kining maong ministry o Diyos ka magapadayon kini sa dala sa imong mensahe mayong balita sa kaluwasan ug sa imong mga pagtulunan pagpakailap nini ngadto sa tanang dapit nga maabtan nini. Salamat o Diyos, ubani kami sa pagbugbuwag ng adlaw. Ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi, ugma, aron kami makapadayon sa among pagtuon, sa among pulong, nga labing mahinungdanong takna na among mapaimuslan, samtang nagaginawa pa kami, samtang buhi pa kami.
Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen.